Maayong adlaw mga pinangga, kini si Teacher Adine. Alang sa pagkat-on sa sinubuanong pinulungan o pagtulunang MTBMLE. Maglingaw ta sa pagkat-on pinaagi sa pagkanta. Andam na ba? Ali na! Duha akong kamot, wala og tuo, ipataas limpyo kaayo. Pakpakanta usa duha tulo, limpyong kamot nindot kaayo. Duha akong kamot, wala og tuo, ipataas limpyo kaayo. Pakpakanta usa duha tulo, limpyong kamot nindot kaayo. Duha akong kamot, wala og tuo, ipataas limpyo kaayo. Pakpakanta usa duha tulo, limpyong kamot nindot kaayo.